Gilansang si Jesus sa krus. Mateo Kapitulo 27, 32, 44. Sa dihang pagawas pa lang sila sa syudad, may natagbuan sila nga tawo nga ginganlag Simon nga taga Cyrene. Gipugos nila siya sa pagpasaan sa krus ni Jesus. Sa pag-abot nila sa lugar nga gitawag og Golgotha, nga buot ipasabot lugar sa bagol-bagol, gihatagan nila si Jesus og bino nga may sagal nga pait. Apan sa pagtilaw niya nini, wala niya ina. Anya gilansang nila siya sa krus, ug gibahin-bahin nila ang iyang mga bisti pinaagi sa pagripa. Human ni adto ng lingkod sila og nagbantay kanya. Diha sa ibabaw sa iyang ulo nagbutang sila og karatula. Gisulat nila didto ang sumbong batok kanya nga nagaingon, mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudyo. May duha asab didto katulisan nga gilansang uban kang Jesus. Ang asa dapit sa tuo ni Jesus ug ang asa sa wala. Ang mga tawo nga nangagi didto nagpanglingungan ng insulto ug nagbugal-bagal kang Jesus. Mingon sila, ikaw nga nagaingon nga gabon mo ang templo, ug sulod sa tulo ka adlaw patindogon mo pag-usab, luwasa ang imong kaugalingon. Kon ikaw ang anak sa Dios, kanaog diha sa krus. Sa samang pama agi nagbugal-bugal asab ang kadagkoan sa mga pari, mga magtutudlo sa kasuguan, ug mga pangulo sa mga Hudyo. Mingon sila, giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba hari kuno siya sa Israel? Kon makakanaog siya sa krus, moto o kita kanya. Mingon siya nga nagsalig siya sa Diyos. Nan, tan-awan nato kon luwasan ba siya sa Diyos, kay matud niya anak kuno siya sa Diyos. Ug sama asab niya na ang pagbiay-biay kanya sa mga tulisan nga gilansang uban kanya.